Ag solar nga Papalit ni mami ko. Solar ni siya, solar. mas ato na ibuladaan dito kay ma Bulan mo dahil. Diba? adto ra na sa dili sa Teresa kay maabukan dito sa tayo murag gate ba. Kay kana galiw na pundi man na Christmas light na to Christmas tree. Punan pa na siya og mga decoration mga kuan ba. I-charge sa natin ni guys. Charge nga sa init i-charge. I-charge guys sa init. Kaya nakaskilid. Birthday nilang duha niya nag-18 si Manda. Uy, ang naghilo tog spaghetti gawas diha. Apil dito. Oo. So, bali si Manda, nag-first year, nanganak po nag-first birthday si Arbe, nanganak po si... Mabita na sa Arbin nga atong nga dugan tipulo pa nga. Bebe. O, sige na, mag-awin sige na. Sige, pasa ka sa dito mo bin. Dito mo bin. Tapad mo na. Birthday to you. Tarong nga kanang nasa pako ba adilis ako bago nang dari dapit sa kanang bawo nganong sakit jud kay na nga tanan. Mana? Wala man diha og manghihilot gud. Mana? O dili wala pa katunay. Ay! Ako gani, ma'am. Ingon kang mana. Hindi wala pa. Kani idot ni kanini murag ni hubag ba? Wala na, hindi ko kaduot kay gipamaulan po ko. Ay, ako. Wala man gyapon na ang gyapon siya. Naginawa na ako. Wala lagi ko ikusog. Ilam-ilam naman mo. Wala ko ikusog, ma. Dapat papa. Pa, tawag ka ni mama pa. Otro po gani kung wala ikusog. Kanilot mga ikunin mo, di kunin mo hiluton. Ang sakit man kayo ang likod. Wala na lang ako ang kuwan, wala jud na wala. Unsa? Dana ba kana ba kato. Uy pa imong iduot sa ato na kay murag kana una ubos. Maglisod bugug ginhawa na. Kani ba kani diri kani. Kana wala ko namang hilot pud na ako. Uy kani ba iduot ni kani. Kani. Unsa kana siya uy? Ana. Kani. Ipahaway ra na ma, ipahilot nung kuan kay mo ko'y kusog. Ako saan kanya likod ay bili pa na. Itawag ang kuan. Di ko kabalo ko ako'y kusog ikan ba ako ga jogging gahapon ako mga bukton og tiig sakit. Check up ko ko eh. Check up may doktor ko. Unsay purpose dani nga nun ni sakit na. Sige glihok, bugla yung pahuway. Ing nagpahuway, di mo pahuway aw. Ina. Sige na, pagilis na. Wala pa tapos papa. Pa, tawag ka ni mama pa. Wala po ko. Tapos ako Wala gani, nahilot ako ang. ako lang burp ba. Nawala na lang ako ilan to, gani ko na nanhilot og tarong. Grabe is ay man ko. Lisod ko ginawa kay ang likod ka ng sakit ginawa. Usbunan pa ning kwarto ani ma. Oh. Ligo pa tayo ni abog. Ano? Nag-crack lagi na kanang mga kuan mo kana crack na dili ra man na kay gamay ra man na. Kuan dudog bakjab good. Sayang kayo kuan diha.
Pintal nila niya. Isod lagi to sila kay wato experience sa pagpintal. Nari ko dali sa kwarto ni Crystal. Nagpahilot ko kay Rabing sa kita ang likod. Kasi naugan ni sa Ako po na, ipahilot po ko mabe. wala lagi diha itong manghihilot. Lugar ako paabot. Nakipahilot kay ang pang may klase. Di mo baga ato kay bali-balian man ka. Hinayon lang. Tuwa na ni Nicolo pansit gamay ay spaghetti. Okay, siya daw pag birthday niya. Sa to pag birthday ni mo 18. Wala makangan. Mag-iti pansit ra to cake. Uy, naghanda ba yung Inday diri uy? Mo gani pansit og cake. Palit naganda mo pansit og cake. Mga imo pang ipansitan to ni mo cake si Manda kay 18 years old man. Di maluwi ko beta ka 18 edad. Luwi Ili taon. beta ng ano maka ano 18 ba yan. At least na ito niya nga muna niya ba. Makalimtan niya. Nahilak ko ta aning kintanga. Pero meron ako pansit ra ay spaghetti ra og ano. Hindi ko kasi na bitsun sa kong life. Okay lang yan. Importante buhi ta. Wala humana din ang kuan na limpyo na. Lida. Happy birthday to you. So nadali. Happy 18th birthday to you. Musimba ka? Yan lang kayo natay gamay salu-saluhan may na lang mulong life. Iprepiran kasi mong duha ka igagaw mo. Yan na. Dato ka da. Tapad ka ni Crystal da. Tawag sa tong duha ni mo kay Ison. Nilang duha kay birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday pag Wish na yun, wish ang sa'yo, wish nyo. birthday. Belum duha ka rin. Ako mag-eskwela, mahina tontang nga maka-eskwela ka college. The Holy Spirit, amen. Bless us, O Lord, in this thy gift which we are about to receive from thy bounty through Christ, O Lord. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Gina. Gina na. Wala, pasalamat lang gud nato ning tagaan pa mo taas na kinabuhi gud. Uy, man, bibi asa naman ka be? Binagkinagmay. Wala lang matay budget sa Maghapon na sa ba. hindi na nagmaka. Pag-iti. Ako dito bin. Wala mo kamay yung nga birthday ni mo gapon. Luto ang tatag pansit. So double celebration day ni kay wala bi kabalo nga birthday ni Arvin gahapon. Hindi lagi na. Ni 18th birthday ni Imo lang Amanda. gitid, 19th birthday ni Arvin ha. Ay paano mo na ma? Steady day ni. Steady day. Oh. Steady lagi siya nak. Di na lagi sa bag. Hindi kay wala man gini mo. Ah, okay lang sa remote. Remote. Okay. Mo pa lang Pagpakaon nilang mga iro diri sa kuan lang. Oh. Ay, dili siya. Dari ikaw, ay gani isuon jud na silang duha no. Kay pareho sila kuan. Lawas. Nagsilos sa. So, practice og
drive para makaibaw na kuno sa mag-drive. Duhang adlaw nila ron practice. Hawa na pa. Sa batistik sa apit mo na bago. Hindi ko alam sa sabi lang gid ano ba. Tigas sa kana. Uros. Diri ka atas bikas. Hala ning duol si Tuy. Ati oh ati. Dali. Duan sa nasihang papa og okay. Gihawid res papa likod ha. Wala na. Dili na nga. Wala sa ay break break. Kamu sana ko ni isak ng tiin. Nigmandar na. Okay, larga. Silibot-libot na sila diri. Kaduha niya kaadlaw niya tudluan niya og kanang pit-pit sa kuan ba. Para balance na lang iyang kuhaon. Nalagi mga iro dari oh. A few moments later. Morning na tan guys. So mga gini guys, niabot naman ni jahang kuan lights ba sa i-order sa diyan kan siya kalipay ni. May siya kalipay nga tanom. So dapat daw mga kalipay ibutang sa atubangan sa balay ug kaning fortune. O di ba? Fortune na kuan manihang pangda sa unas buhol guys. Nahalinan pud ko ni og daghan po kay kung nahalin nga ani kay aghang gipangdagit kan sa buhol guys mga yang nila ba mga putol ra ngani. So daghan kadto na sila nga ipalit na ng uban. Ma tour sa tadari guys sa kuan. Okay, bubot pag amuhang kuan dari pamudyo. Dahan pa kadug mga pintal nga nagkalat na kay palagyan mo man. Og kanis dyan nga ni guys na tao dani hani siyang gi pungpung og butang para anindot kay sa tan-awon. Eh isa po di sa kuan nga ng lucky plant nga kuan ba yani oh. So aning gituzo og tanom og kanang daghan bitaw kay aron inag tubo ni siya ana sang ibalhin og dako gadyo nga kaang. Kay kuan ni siya kanang lucky plant ni. Siguro manan-aw siguro mo mga katong mahilig og mga kuan ba sinsya na kay gi kuan na pud ko kanang gi tawag nito kanang abog lagi kaadyo nya kani pud guys kanang lucky plant pud siya na ako'y puti ngayon nito sa tubangan sa dapit sa kuan. Kani herbal ni kay magkuan pag kung mga herbal ano siya kanang
Kita na umdana aloe vera. Nya diha napita wa pa na siya ma-arrange. Ang mga buwak. Mga bumbil ha pa po nang i-arrange guys. Ayan parang gitaog kuan kanang yung mga bumbil ha diha guys ipang-arrange ng tanan diha. Yung mga bag-o nga gi markot. Kaning malhinunon pa pud ni og kaang daghan pa kadyo kog kuan guys buhaton sana di ko bagong mga pang tanim kanina na nag-away na dari sa tubangan guys na ako yung ngani guys nagahang peanut tree dia. Ang atidaday ni kuan ning bunga na. Hanap ko ko'y bag-o nga. Puti ko nun ni siya. Lahi ni katong sa una ba. May stripe. Bag-o na po ni siya ng kuan. Nakabahang rubber plant guys. Orang nakadagko kayo dahon. Kaya yung napita guys. Butangan pa na ni siya og Christmas light. Cute ka jo. So bag-o na ni. So naag nagkuan guys, naag pintura. So di pa jud na ma-arrange rin tapita wa pa na ma-arrange guys kay daghan pa lagi buhaton. Naisi siya kay white napod ni siya pink nga nga. Napod siya pink nga nga guys kaya. Pink. Kani kang sis early ni siya oh. Dihang kalipay nga gagmay dia sinawom. Dan ako'y bag-o nga kani tulo aw duha ni kabuk nga ngani ani gipalit sa dalagit sa gitaguan kay wa di masunog sa init. Ang sa tiris mambi human na siya og pintal pod. So ang gisugdan niya ang kwarto nimo mambi nya nag lights diri dia nagibutang dali sa kuan. Nice na siya gibutang nagbuwak pa siya gusugdak. Gibutangan nag mga buwak diha sa gilid kay temporary sa na kay pamanima turahi nya ang sa sulod nahuman na pud ning pultahan isami nahuman na nice na sila mambi nagisugdan na nila ang kuan mga wall. Human nagpintal danan sa kisami. Nagsugod na sila sa wall. Nagsugdan na po nila. Sorry mabe. Nagsugdan na po nila dari mohang room. Grabe ka na maglisod kas ginhawa sa masiguro ningang abog ba. So nasugdan na nila og papilit og kuan. Kay ano lagi na back job lagi na nila si Joel giotro nila. Sugdan na po niya na dagilang tauhan ba si gugma pa kuno mo kuan gugma pa mo duty kay na pa sila gitiwas ya nice na siya mambi na diha gusto niya gasukod og kurtina unsa ding sukda di ay okay baga ra ba kay ni siya gustusanan no gahi na kayo ni siya okay ang malimpyo diri kay hapit ra bang pista nakaadlaw ang pista na pero dili man ko magpista pero diha magluto ko des pikas diha taman yun to